The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, fellow believers, o welcome na sab ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Okay, padayon kita sa atong duputan sa pagtuon developing divine viewpoint. Okay? Ug akong gipanginaut nga ikaw magtutuo, nakaandam na sa imong kaugalingon, sa imong kalag, pinagis pag hingalan o pag sugid sa tanan imong mga salang nabuhat ning adlaw. Pinagis paggamit sa 1 Juan 1:9. Panalang kanimo dili magtutuo, gamita kanang imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluwas. Acts 16:31 nagkakanayon sa binisaya, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay? Karon padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Naghisgot kita kagahapon nga ang magtutuo kinahanglan makasabot, makailan ining open secret alang kaniya. Niya open secret alang sa magtutuo. He must be at the right place, at the right time, with the right attitude. Operation PTA. Now, actually, dili kita makabase sa itong espiritual ng pagkinabuhi on our personality. Dili. Kundili, what is inside the mentality of our soul. Mao ginabasihan. Now, what can change a believer's personality? Unsa may pagkausap? Tubag? It is what is inside in his soul. Kay, well, kung maghisgot ang personality, well, it's not even sin ang personality, dili. So, ang atong panghuna-huna, ingon nga mga magtutuo, mao ang issue. So, do not be concerned too much sa imong personalidad, na imong usbon, tungod kay, once you continue advancing in your spiritual growth, now, automatic kanang imong personality improves. That is the byproduct of spiritual growth. So let us remember that ang usa ka magtutuo nagaatubang siya, has encountered and shared with our Lord's ang kamatayon ni Jesucristo, ang paglubong, ang pagkabanhaw, ang pagsakan niya sa langit, o ang iyang paglingkod sa tuong kamot samahan. Mao kini ang iyang giambitan. Ang magtutuo nagaambit nini, ang encountered and shared. Okay? Anto tas Roma 8:5. For those who are living according to their flesh, meaning carnal, do mind the things of the flesh. But they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Now, ang usa ka karnal nga magtutuo, ayaw kalimot nini. Once a believer becomes carnal. Ngano man na carnal man siya? Tungod kay nagpakasala man siya. Dumala man siya siyang kinaya magkasasala. Kanunay man siyang pildi. Kaya mo, sugot man siya sa tentasyon sa iyang kinaya magkasasala. So, nahimo siyang carnal. Carnal. Kini kong pulong nga karnal. Kung imong binisayo ni karne. You see? Karne, malata, mabaho. Now, a carnal believer
Mo ni ang kaimtang sa karnal nga believer. He is a loser. Pildiro, miserable, nagkaguliyang ang iyang kinabuhi, nagkayagaw, nagkayamukat, confused ang iyang pangunahuna, o ubos siya sa pagdisiplina sa Diyos, kaya anak man siya sa Diyos. Bisag karnal siya, anak mangyapon sa Diyos. Busa, alatuson siya sa Diyos kung gawa siya sa plano sa Diyos. Umikan siya pagkakarnal. So, now, if he continues to perpetuate his carnality, padayon siya, he becomes useless to God. Ibaw ka kung sa'y Grigong pulong ng useless, pholos. P-H-U-L-O-U-S. Pholos. Maragog sa Bisaya pa, way puos. Now, paminaw ragod, fellow believer, listen. Do you want to be in this kind of condition sa imong espirituanong kinabuhi? Na miserable ka, nagkayagaw, nagkayamukat, kaguliyang imong pangunahuna? You see, it's a matter of choice. Naragyod sa imong pagpili. Again, let us repeat to emphasize din how do we believers become useless to God? Tubag, by being negative to the Word of God. Mora na. Pag negatibo lang, mahimo na kang miserable. Now, there are common personal sins committed by believers of today. Ang una nini, post-salvation sinning. Human ka maluwas ba? Sige, hapo ka pagpagkasala. Ikaduha, post-salvation doing of human good. Human ka maluwas, sige, hapo ka buhat o mga tawahanong mayo. Nawa man ay unsa. Di man na magantihan sa Dios dito sa langit kanang imong ginabuhat nga maayo nga tawhanon man. Itandi man na sa kahoy kugon dagami nga combustible man. Sunog man na, maugdaw. So, unsa may gantihan sa Dios wala. So sige hapon kag buhat o mga tawhanong maayo. That's post-salvation doing of human good. Ikatulo, post-salvation evil. Unsa man yung mga evil, appeal nining evil, legalism, pagkalegalista, self-righteousness, imong pagkamatarong sa kaugalingon, o Christian activism. Now, hinumdumi ni, every time, sa matay gayon nga usa ka magtotoo makasala, siya maka-experience siya og temporal death. Nakadungog ka? He experiences temporal death sa dihang makasala ng usa ka magtotoo. So makita nimo unsa ka delikado ning dapita nga kung sukamon ka sa pagpakasala na mo na. You experience temporal death. Now, a believer should be aware or should beware in becoming cosmic. Kaya sa panahon nga magkarnal ka, mag-cosmic ka man. Unsa man yung cosmic? By entering into the two cosmic dynaspheres, duha ka dapit nga may gahom ni Satanas. CD1 ug CD2. Sa pagsuod, magtotoo, tumikan siyang pagkakarnal, inigsuod niya sa CD1, kini gitawag og arrogance complex. Ug ang ikaduha, kundi siya mo kanang rebound, dili siya musugid siya mga sala, di siya kanang musugid lagi. Then, moadto siya sa CD2, nga mo na ang hatred complex. You see? Mao ni atong bantayan ningon nga mga magtotoo nga dita masuod ni ning laang ni Satanas. Iharmaning Satanas. Now, so sa diha nga masuod ng magtotoo dihang CDs, cosmic dynaspheres, he fragments. Now,
Unsa man yung fragments? Nagkalat na siya, nagkabungkag. Fragmented believer. Now, a fragmented believer, listen, is a believer whose mind is confused, disorganized, nagkayamukat na, nagkaguliyang na, nagkakarambula na. Sa payubang mga synonym niya na. Hinumdumi, magtotoo, hinumdumi, nga ang tentasyon dili sala. Only when you succumb to the temptation that it becomes sin. Ato na po nang ibalik. Mga basic man eh. Ato na po tabalik sa Colossus 3:1. If ye then be risen with Christ, seek, zeteo, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Verse 2, set. Ang set diya is phroneo, meaning to keep on giving serious consideration. Una-una agmayo. Set your mind on the things that are above. Now, kini kong duha ka bersikulo 1 ug 2, kini nagamando sa matang magtutuo unsay buhato niya diya sa phase 2 sa protocol nga plano sa Dios. The commands for every believer to do in phase 2. Remember, na naman ka sa phase 2. Kaya believer ka naman. So mo ni, kining ipabuhat sa Dios kanimo. Verses 1 and 2. Hinumdumi nga atol sa judgment seat of Christ. Mao na ni awarding ceremony na nato mga magtutuo. Ang Dios mo evaluate sa tanan na mga binuhatan, whether they are human good or divine good. Now, hinumdumi, ang definition sa human good is anything and everything a believer does outside of the plan of God. Mo na human good. Ugitan din na sa wood, hay, and stubble, kahoy, kugon, ug dagami. Or, kung divine good imong ginabuhat, kinira ang gantihan dito sa judgment seat of Christ. Kay kini, gitandi man, this is analogous to gold, silver, and precious stones. Pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. Sunog, duslite, kining gold, silver, precious stones, masunog ba? They are non-combustible. Dili masunog, dili maugdaw. So magpabilin siya, maor na'y gantihan sa Dios during the judgment seat of Christ. Sabot? One that God is providing us believers is faith. Mao na'y gisangkap sa Dios kanato. Pagtuo. Unsa gisulti sa Hebrewanon 11, versikulo 1. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Dini atong hunongon sa dini tamuhunong ug ipadayon nato kini ugma pinagi sa grasya sa Dios. Salamat o Dios niining among gipaymuslan nga pagsangkap nimo kay gayunan sa pagtuon sa imong mga pulong. Sa ngalan ni Kristo Jesus, kaya tanan mong giampo. Amen.